Ayo. Dari pala yung Mr. Lisa. Si Sir Benjamin. Hi ma'am, may buntag. Nasi Mr. Lisa. Naman kayo order galing. Wala siya nariran? Oh no! Ah, di siya ma'am. Pwede sa tawag mo. Nara ba siya eh? Nai-order nga naka-address sa iya ha? Abono ni siya ma'am. Oh no! Bali, ang nag-order ani daw is si Ma'am Esterlita. Ikaw ni ma'am. Oh no! Ayun, naka-address sa morning ba na si Sir Benjamin Labadisos? Naka-address sa iya. Ah, dahil siya ma'am. Ano ba dito sa ubos pa? Oh no! Pwede tawagan lang sa siguro? Kaya naman ko ni Byron nun. 11,500. Alam mo na nga kuan. ES Agribit Supply ma'am. Sa Mahayag rin eh. Wala pa man ko nagkakala. Ulo ka sa ako. Wala pa man minaproduce kuan. Oh no! 10 sacks of fertilizer. Tag 1,150 ang sako. Ulo man ka sako. 11,500. Kasama na sa Dalagon? What? Sa Agribit man. Agribit Supply. Dalagon? ES Agribit Supply. Dire rin Mahayag. Basig imong ba na ma'am? Ah, mali ba na? Dili man na siya. Dalagon. Dili man na siya. Lagi kay naka-address mong good. Ikaw man daw ka-order ano naka-address sa imong sa imong bana, Benjamin. Wala man ko. Wala ko man ko nagkakabono. Pwede na to patawag lang to siya ma'am, basig kabalo siya ba? Basig nga siya kontak. Dili man na siya mangilabot doon. Sa mo ang uma. Ako man mo nagkuan. Saan man yun? Ako iba kay Berman. Wala man ko eh. Sagara man po ko, in-it man po mamalit o kabuno, o dili Dalagon. Murag, kauban naman siguro na sila. Wala pa man po ko yun nakaatong mahayag. Saan man yun? Tawag naman daw. Oh no! Wala ko nawag o kabuno eh. Kaya dili, kami, ikaw naman po napod good sa order. Ano na ni Papa man? Ano man? Maligay, basin man good og wala siya kabalo niya, yung bana na yung contact ba. Dili man guna siya si pangunta. Palugi lang sa ako man be. Ah, yung bana ron ma'am. Lingkod sa... Sige pa, paabot lang ito rin ma'am. Ah, may contact sir. Ikaw si Sir Benjamin sir? Ikaw Sir Benjamin? Kuhan ka ng imuhang asawa, ning order dari og ano ba? Abono, pulo ka sako. Oh no! Sa imuha man naka-address, kaya may ka-order. Kaso nga lang sir, naay, bayro naman. Oh no! 11,500. Nag-order na rin mo sir? Pulo ka sako? Pulo ka sako man daw. Siya kung sila namulo ko sa... Yay! Ilang taon na ko ng abono? Oh no! Ah, Ilang taon na ko ng abono? Siya na ako nung waday. sige sir. Saan man nato ni ma'am? Sabi mo daw, ay lang yung ko niyo. Ay ka na, dili man na akong order. Dayon. Unsa man galing na, nag-discount dayon. Ako may nagdala sa akong bulsa. Unsa man galing na, naadiha. Dili lang ko anaon bitaw nga. Ano ni ka nang naang.
Bugson jud me. Oh no. Mga namig ID ma'am kay siguro man gud pumitig deliver ma'am ba. Okay. Dili ko ano mo dawat tungkol sa mga. Dili man ako. Ako mo siya ba yun ma'am. Ano ako mayroon dili man ako order. Unsa nga abono gid mo sa gina-order for me? Kay Pagkakaroon wala nagingon man gud ang office ma'am nga ikaw daw ni tawag si Ma'am Esterlita. Wala lagi ko nanawag, wala ko nagamit og kuan. Sa ako dahil naka-address sa imong bana kay Sir Benjamin. Dili ko mapumas, ay lang ko ninyo ang kuan na kay. Oh no. Para pa ko kay mong tambal. Pwede. Tanaw na lang sa siguro sa mga sa magaling ni kay balik na lang mo. Permahan na lang nato ni ma'am. Tanawan lang nato sa. Kung dili ka ganahan dili. Pwede naman po dili pa yun. Desisyon. Ay, ang sinilas niya ma'am. Kira ba lang tawag. Pray lang sir. Kaya tayo na ulit sa tayong. Dari sir. Ikaw sir, apre sir. Happy birthday, sir! Surprise delivery po po! Pasensya na talaga. Giguan talaga na mamang partner. Nagsugot tama. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday. Alright, so sir, happy birthday. Ganaan ka, sir? Relax lang, sir, ha? Mag-celebrate lang tama magpalipayan, okay? So, it's your birthday daw today. So, surprise me para sa imo, ha? Okay, so, blaster lang sa siguro, tama? Ngayon, aming pasensya kay ma'am. Kina-high blood na naman yun siya. Alright, so, mayong uto, sir. O mayong uto sa dalang tao nga na diri karon, no? So, sir, anyway, pasensya din kayo unang-una, no? Kay nangilas pa yun me before me naing aning short program, alright? So, kani is baka na ni sa imohang usa ka anak, alright? O mga anak ba ay? Dili tayo kayo usa. So anyway, sir, magpailailas sa me, basta na tingala crowdkin sa me, no? So anyway, we're from Everything Surprises, na rin sa ka-special person, or na ay mga special person ni mga gusto lang kay greet today of happy birthday. Palakpakan naman natin si sir. Okay,
Okay, sir, sa ina nilang kaniya ka-special, ina nilang kaniya ka-love. Nabisan, wala sila dari, sir. Gusto sila makiselebrate sa imong adlaw nga natawhan. Okay? So gusto nila ipabati sa imong ug unsa kanila kay hinigugma. Sir na? So ready na ka, sir? Modawat naganahan na ka, sir? Ganahan na ka? Pasensya kayo. Kuha ng mask kayo para makaganahan si Sir Darong. Okay naman, kay Darong ang galing. Ano lang. Sir, relax lang ta, sir, ha? Okay, mag-celebrate lang ta nga magmalipayon. Okay? Okay. Wala lang ka, sir. Anak ko ang mask para kita ko, gwapo. Okay, sir. So, di nyo ito ngayon. Since birthday niyo today, nasa a gift for you. T-shirt for you, sir. Happy birthday ka lang pa natin. Sir, suota, sir. Kay Red, birthday man ni mo karon. Tagsaunta sila ni mama ni. Suota lang, sir. Okay, sa pakpakan pa na to si sir. Yehey! Yan! Okay na, sir. Okay na, sir. Okay, gisapaw naman na to. Okay, sir. So, happy birthday. So, syempre, birthday ni mo today, sir. Dagan sila mga special gift na gipadala for you. Nasa na gipadala sa mga family fan, Jollibee Spaghetti. Pagbahagal ng buhay, sir. Spaghetti po, happy birthday! Gana siya ka back, sir. Happy birthday po. Okay, so dali lang, sir. Dali lang. Okay. So, syempre, birthday ni mo today, sir. Dagan sila gift na ipadala sa mga. Nasab sila ipadala sa mga. O gift ni John Manong. Happy birthday! Yan! That's for you, sir. Happy na ka, sir? Nalipay na ka? Panlingo, one sir. Okay, so syempre birthday ni mo today, no? Napod sila ipatarpulin. Ayan, ipakita ko na para patarpulin. Nakalagay na is, Happy 79th birthday, Papa Ben! We love you! Palakpakan natin ulit. Ayan, ganahan na ka, sir? Dara yung mga picture, sir. Ayan. Sana all. Okay? So, syempre, kay birthday ni mo today, sir. Since natin mga pagkaon, bilis at mawala, nasab sila ipadala sa mga pampahilis daw, sir. Soft drinks mo, happy birthday! Wala na siya kabuok. Dito-dito lang natin mga sir, ha? Okay? Happy na ka, sir? Lipay na ka? Hi, sir. Lipay na ka? Wala kasabot si sir sa iyong gibati. Okay, nasahit ka grabe ang kalipay ni sir, no? Bisan pa man na. Alright, this time. Since birthday ni mo today, sir, dili kini siya mawala every occasion na gini, especially birthday. Nasa ipadala sa mga red ribbon cake. Happy birthday! Yan! That's for you, sir. Dali lang, sir. Okay, so excited na ka kay Bawan, sir, kinsay gahata gani? Excited na ba ka mahibawan? Kinsay gahata gani? Wala dyan ka ba? Okay, so ang gahata gani, sir, parang nabawan na to, napod siya ipadala sa mga letter. Okay? So, ako lang basahan, sir. Relax lang ta, ha? Ang daming tubig si sir. Ang daming tubig. Sir, relax lang, ha? Ako ang basahon ng letter, sir. Hello po. Sir. Okay na ka? Paminawa, sir. Nasa lang mensahe sa mo, ha? Pero gusto lang ko, relax lang ka, okay? Paminawa lang ang ilang mensahe. Dara na, sir. Kanunay, nagpasalamat sa Ginoo pa na ikaw ang among amahan, diri aning kalibutana. Way sama ang imong hilom nga gugma pa kanamong imong mga anak ug mga apo. Sa imong kakugihan na usahay, mapasaran ka. Kay lagi, gusto ikaw ra ang mo trabaho, dili jud isalig sa uban.
79 ka na pa. Hinay-hinay lang. Dapat ilingaw-lingaw nimo imuhang lawas. Basta ampo namo kanunay sa Ginoo, taas pang mga tuig ang ihatag niya sa imuha pa. Ilayo sa mga sakit, ilabi na karong pandemic. Salamat sa imong gugma, kugi og sakripisyo. Happy birthday, Papa Ben. Love ka na mo tanan pa. From Tata, Loloy, Inday, Uyet, Ayan, Adon, Jade, o Diday. Palakpakan naman natin. So ayan, so mga anak ni Monitanan sir, ang nagpadala ni. Okay, mga apo, mga anak no. So karon sir, kabalon magitaw kisig hatag ani nga surprise sa simuhag yung mga anak na nasa layo ang uban. Tama ba? Nasa Manila ang uban? Nabay other country ani? Manila sila no? Okay. Nasa sila sa Manila ang uban sir, then ang uban yung mga anak na po dali karon. So sila ang naghatag ani nga pakulo para sa imong birthday celebration karon nga. Para mapabati nila sa imong nga special ka sila, love kay kanila. So bisan sa ginani nga paagi, bisan wala sa diri, still nakiselebrate sila sa sa imuhang sila yay, sa imuhang adlaw nga natawhan. Okay, so this time sir, okay ra mangayo ko sir unsay mo ikasulti sa ilang gihatag nga surprise, usa pud imo i-respond silang letter. Relax lang sir ha. Salamat mga anak na inyo kong gitagaan ni surprise na wag iko katibalo. Si mama mo na high blood. Relax lang sir ha. Sige. Dandan lang sir. Inom ka muna water sir. Relax lang sir. Nasayad ko nga kanay mong luha sir is luha na siya sa kalipay, no? So syempre wala jud kagadahom di nga. Naaday yun ani nga maabot karon sa imong adlaw nga natawhan. Sir no? So okay na ka sir. Sige later, pistoryahan na po na to sir balik. Palakpakan muna natin si sir. Happy birthday! Ayan. So nasayad ko nga grabe ang kalipay ni sir sa iyang adlaw nga natawan karon. Okay? So sir, relax lang ka diha sir. So this time, since gipa-relax na nato si sir, okay ra ba nga mga kung birthday wishes kinsay nadari? Anak. Sige, first. Kinsay una? Ikaw na yung ma'am. Sige na. Okay, sige. Itong pabuton. Okay, ma'am. So, birthday sa imong papa? Gangan na po. Papa na din. So, unsa man nimo nga birthday wish para sa iyang birthday today, ma'am? Wish na ko sa birthday, ika-79th birthday ni Papa Ben nga unta hatagan pa siya taas nga kinabuhi sa Ginoo, kapis kay sa panglawas, saksimitanan pa sa imong kakugihan, sa imong pagpangga namo tanang mga anak sa imong mga apo. Pa, daghan kaayong salamat pa. I love you pa. Happy birthday. Ayan, palakpakan naman natin. Alright, so daghang kayong salamat ma'am. So lamig kayo sa dungon no, na maka-I love you ta sa to ang papa. So hatod may gayon pa, dapat sabihin na natin na kung gaano natin kamahal yung parents natin. Sige na ma'am, sige na to. Ako'y hawid sa ma'am. Sige na. Sige na ma'am, ay kaulaw. Sige na po. Para ma-happy sa yung mga kapatid mo na nasa ibang lugar. Sige na. Nisulti gali inyong stay sister. Oh, sige na. Okay, so ma'am. Sir, okay na po sir. Birthday sa imo ang papa today, ma'am. Mag-celebrate sa iyong ika-79 katuig. Relax lang po, ma'am ha. So, mga lang minimo unsa imo ang birthday wish para sa imo ang papa o unsa pud ang imo ikasulti sa imo maigsoon nga nag-prepare ani or kamo man nag-prepare nito na no. Try lang. Pa, happy birthday. Salamat. Sa imong kaayong, imong gipakita nga kami, imong mga pagumangkon, wala mining nga pasagtahi. Salamat.
salamat kaayo. Ug hinaot tagaan pagkagdaghang birthday. Ug salamat sa akong mga igagaw nga sa inyong pag-surprise ni Papa Ben. Ug happy birthday. I love you pa. Yan, ang sweet naman. Alright, sa daghang kayong salamat ma'am sa mga manindot nga birthday wish. Kisa pa man. Okay, so before ta mo-proceed sa mga birthday wishes, basig na pa'y pahabol niya, no? So nag-prepare nga song ang imuhang mga anak, sir, para sa imo, ha? So favorite song daw ni mo ni. Okay ra? So paminawa lang ang song, sir, okay? Ayan, palakpak ka naman natin. The old hometown looks the same as I step down from the train, and there to meet me is my mama and papa. Down the road and there's Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green grass of home. Yes, they are kind to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old tree that I used to play down the lane with my sweet hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green grass of home. Alright, so thank you so much for sir. Para sa mga nindot nga song, naghihatag ni sir. Sir, nagustuhan na ni mo, sir? Gigana na ka, sir, sa kanta? Okay, so since nagustuhan ni sir, daghang kayong salamat, partner, sa imuhang mga nindot nga song. So this time, napabay mga bulog hatag birthday wishes? Napara ba tayo program? Sige lang, ma'am. Okay, so this time, na pa may another song para kan sir. Then gusto na mo sayawan niyo si sir. Sige na, ani na mo, ay na magkaulaw. Sarap-sarap dyan kayo nga higayon ba? Back when I was a child, Puli-puli din isa. before life is Sayawan na lang. Sige, pwede mo, sir. to
Si Ganggang na punta. Hello, hello. Wait lang. Sometimes we listen Saya taran, sir. Isa pa next. I pray for her even more than me. Ayan, palakpakan na. Alright, so dagang kayo sa partner sa imong manilog na songs. Okay. Ayaw kay tagpakpakan ra kana po Lagi. Mo yun. Sir, likod sir. Happy na ka, sir? Okay, okay. Okay kayo. Okay, so this time, kinatay cake. Dagang kayo salamat sa inyong pag-participate, no? Para natay cake, sali mo dali. Kaya itong katahan of birthday. Happy birthday si sir, okay? Kabrihan ng cake, sir. Then katahan ka na mag-happy birthday. Dala lang ka, sir. Alright, so natay cake. Ang nakabutang sa atong cake. Happy 79th birthday, Papa Ben! We love you! Palakpakan natin ulit! Yay! Happy birthday! Sige, kantahan sa natin si Sir! Kanta mo ha! Piano kanta ha! Ready? Wait lang! Pwede mo sayaw! Okay, masunod! Ready? Wait! Happy birthday to you! Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday! happy Birthday to you! happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday, sir! Kung sa may mga birthday wish sa mga adlaw nga natahan ka ron, sir? Kung sa yung birthday wish mo, sir? Na? Wow. Sige any wish lang sa mga birthday today. Sila ka na Salamat, Ginoo, ay tagaan ning kung may karon ng adlaw. Ug pinautaon ta na tagaan pag ko dugang taas-taas na panahon. Ug salamat. Ayan, blow the candle, sir. Tayo pa ang kanong kandila, sir. Tayo, sir. Tayo. Yay! Happy birthday! Nahawa ba mo? Makanta pa na balik. Shit, kanta. Ay, nangawa na mo. Makanta pa na. Kantahan na lang to. Ready? Okay, balik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday To you. Alright, happy birthday, sir. Sir, happy na ka, sir, sa imong birthday today. Ayan, grabe ang kalipay ni sir sa iyang adlaw nga natawag. Okay, last na give me. Lalang may dance challenge. Kani si sir, kay marag kabalon ako nga. Mo gini number 1 nga mo participate kay dancer man eh. Uy, saya ka, sir. Alin na? Sige, nangyayari pa. Sige, kisa pa man, mga bata, pila. Okay, play the music. Okay. Alright, ayun na kayo ninyo. Sige na, dali ka. Ali, sir, ali. Apilo sa, patatang ka na, apilo sa kuya. Dito ka, sir, Kalayo, okay. Sige, di ka balo mo sa'yo, tanawan na to ni Ron. Okay, balik, ulit. Wait. Ready? Ang galing! Ready? Let go so ski, ski, ski,
Naungan si sir. Alright, thank you so much naman natin. Alright, nagkakaling salamat ba? Grabe, very good na May mandi kayo mo sayaw si Kuya di ay. Okay, so thank you so much. Sobrang ulan yung sayo ko. Thank you sa gamalan. Nahawangan si Sir ay, undang na lang good siya. Grabe, nakit kayo mga bata, no? Kabalo kayo sila masaya. Bago kayo na magtambal doon. So anyway, thank you so much mga kids. Thank you so much Sir sa pag-participate sa Dance Challenge. Nasabi ko nga si Sir Happy Sam sa iyahang celebration. Happy ka Sir? Nalipay na ka? Okay, so grabe no. Ibuhat kini sa imong mga anak Sir kaya nasayad sila nga. Ilahan yung gibuhat para malipay sab ka sa mga adlaw nga natawhan ka ron. Okay? Nag-enjoy naman ka Sir. Okay, enjoy na si Sir. But anyway, Sir, syempre no, mapasalamatan kayo may dalagon kayong Ginoo sa imong ikasintintay no ibi katuig nga nagsaulog ka sa imong adlaw nga natawhan karon. Nasahit ko Sir nga dili lang kay kami nga birthday ang atong isaulog, kundi daghan pag yung katuigan ang imong namoabot sa imong kinabuhi uban sa imong tibuok pamilya. Once again, thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises. Mga clients namin, batahan ako at nagsalsa. Dagang kayo sila, mga anak mo, sir. Salamat kayo sa pagsalig. Mga tata, loloy, inday, oyan, ayan, adon, jay, o biday. Ayan, so thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises. We are so thankful and grateful na kami inyo ang gipili para mahimo ni siyang posible nga surprise, okay? So, in behalf of Everything Surprises, sir, once again, happy 79th birthday. Magpuyo lang ta nga magmalinawon, nagmalipayon, uban ang muhang tibuok pamilya, sir, no? So, nasayod ko nga daghan pang birthday ang ihatag sa imo sa Ginoo, especially sa imo pong mayong panglawas para makasudong pa ka sa imuhang mga apo, sa imuhang mga anak, sir, no? So, daghang kaayong salamat sa inyong pagdawat diri sa mua. So, once again, happy 79th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Okay na sir, bye-bye din flying kiss ka sa camera sir. Bye-bye sir. Bye-bye. Flying kiss. Sige na sir, flying kiss lang sir. Sir. Ano lang sa mga anak. Sige na sir. Kasa lang. Yun. Alright, dare. Bye-bye. Bye-bye pa. Dare. Bye-bye mo. Bye-bye. Ayan, dito sa lahat. Sige, bye-bye. Bye-bye lang ka. Bye-bye. Sir, bye-bye. Ano nang gawas na wala? Bye. Sige lang pa.